Kain ano'y kulim lasot dabar ni gid haimit ila biad haimit. Kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundili sa pagdapig sa kamaturan. Shabbat Shalom sa tanang mga Mesianic. Shabbat Shalom sa tanang mga Hudyo ug mga Israelita na napatlaag sa tibuok Pilipinas. Og Shabbat Shalom sa tibuok Israel. Shalom Aleino, we all call Israel, ang kalinaw manaka nato og sa tibuok Israel. Dalaygo ng Adunay, mayong gabi kanatong tanan. Atong ipadayon mga igsoon ang paghisgot may tungod sa matuod nga ngalan sa kaluwasan, kay kini mauman ang labing importante sa tanan sa atong kinabuhi. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya kang Yeshua HaMashiach. Kay walay lain nga ngalan nga gihatag gikan sa silong sa langit ngadto sa tibuok kalibutan nga pinaagi nini maluwas kita. Buhat 4:12. Apan daghan karon ang mibutho nga mga ngalan nga nag-angkon nga kana mao ang makaluwas nga ngalan. Apan aduna kitay otorisado nga Biblia nga mao ang Hebreo nga maoy mutug-an kanato sa matuod nga ngalan sa kaluwasan. Dili kita mutuo ni anang nagkadaiyang mga ngalan nga ilang gipatuo kanato apan anaara sa mga hunahuna sa mga nagtabi o dili mabasa sa Hebreo nga Biblia. Ang bugtong matuod nga ngalan sa kaluwasan mao kanang mabasa nato sa Mateo 1:21. Nga matud pa sa Hebreo nga pagkasulti, Wehe yoledet ben wikarata et shimo Yeshua. Manganak siyag batang lalaki og nganli siyag Yeshua. Keho Yoshia et amo mekatotihim. Kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. So Yeshua ang gilitok sa Hebreo nga Bible, mao ni otorisado nga Biblia nga mutug-an kanato sa tinuod nga ngalan sa Misaya, ang Hebreo New Testament. Ang Yeshua means he will save his people. Magaluwas siya sa iyang katawhan. Ang upat ka letra nga Yeshua, Yud Shin Waw Ayin, mao ang nakasulat sa Hebreo New Testament nga Biblia. Dili ang 5 letters nga gidala sa mga secret numbers nga Yud He Waw Shin Ayin. Dili na mao. So ang ngalan sa kaluwasan mao ang Yeshua HaMashiach, ang ngalan nga gihatag sa Elohim. Dili usa ka ngalan nga resulta ra sa mga compute sa mga secret numbers mga igsoon. Sama anang Yahshua, Yahoshua, Yahoshia, Yabaswa, Yawishua, Yaosya, Yahawashi, Yahawate. Mga igsoon, gikan na siya sa 5 letters nga Yud-He, Waw-Shin, Ayin. Tungod sa ilang pag-compute sa maong ngalan mga igsoon, sa nang Yud-He Waw-Shin Ayin nga wala kahit dili sila kabalo mobasa og Hebreo, mga igsoon nagkalinlain ang ilang pag-pronounce sa maong ngalan. So wala sila magka-uniform sa pagbasa sa maong litra kay dili sila mga Hudyo o dili sila mga Hebreo. Kay kanang mga ngalana lagi mga igsoon, kay kanang mga ngalana resulta lamang sa ilang computations. Munang nagkadaiya ang ilang pagsangpit sa mga ngalan. Nga ilang gipatuo nga Hebreo kuno pero dili makita sa Hebreo nga Biblia. O sila mismo nga nag-compute ang mga ngalana dili makamaong mobasa og Hebreo. Mo na tinuod. Kasagaran sa mga elder diha niya ng mga secret namers nga nagkadaiya lang sila compute sa ngalan mga igsoon dili mahibalo mobasa og Hebreo. Mo nang magpataka na lang sila compute sa ngalan o magpatuo dayon ngadto sa mga tao nga kanang ngalan nga ilang nadiskubrihan, kanang ngalan nga ilang gi-compute mao na ang ngalan nga makaluwas pero di na mao kay dili na Hebreo. Samas migawas karon nga Yahawashi, dili na Hebreo nga ngalan mga igsoon. So kay bunga ra na mga igsoon sa ilang mga compute kanang mga ngalan nga ilang gi sangpit karon mga igsoon. Kanang Yahshua, kung Yahshua pagyod ang original nga ngalan,
ang hubad unta nga mitungha sa English mao unta ang Jesus, di ba? Kung Yahoshua pa, dapat unta Jahusos. Oh. Kung Yahoshua pa original nga ngalan sa Misaya, ang niguwas unta sa English karon Jahosos. Kung Yabaswa pa, dapat unta Jabasos. Kung Yawiswa pa, dapat unta Jawisos. Mga igsoon. Kung Yahawashi pa, ang ngalan sa Misaya, dapat unta Jahawasos ang nigawas sa mga English nga translation. Sa ato pa mga igsoon, ang pagtungha sa Jesus nga ngalan maoy patunay nga ang orihinal nga ngalan sa Misaya mao ang Yeshua. Yeshua gyud ang orihinal nga ngalan. Apan tinuod ba nga ang Jesus mao ang tukma nga hubad sa Yeshua? Mo ni pangutana na karon. Tinuod ba nga ang Jesus mao ang tukma nga hubad sa Yeshua? Ang tubag, dili. Dili Jesus ang tukma nga hubad sa Yeshua. Ang Jesus mga igsoon, nagagikan lang kana siya sa kombinasyon sa Ye o sa Zeus mga igsoon. Ye plus Zeus equals Jesus. Ingon ani ba mga igsoon? Ang ngalan nga akong balikon, ang ngalan nga Jesus, nagagikan lang kana siya sa kombinasyon nga Ye og Zeus nga gi-pronounce kana og sos. Kita ninyo? Gi-pronounce og sos. So, Ye plus Zos equals Jesus. Muna siya ang Greek nga ngalan nga nigawas sa translation sa Grego. Gikan sa Yeshua. So, ang Jesus, dili gina siya hubad sa Yeshua. Ang Yeshua, nga pagkasulat sa Greek, mauni. Mga igsoon, mauni ang Greek nga pagkasulat sa Yeshua. Di ba? Unya, nganong ni Jesus man sila, kay ilang gikombinasyon, ang Ye o ang Sos, mga igsoon. Ye plus Sos equals Jesus. Muna siya ang Jesus nga ngalan. So, dili gikan sa Yeshua, kundi dili gikan sa kombinasyon sa ngalan nga Yeshua, Ye, o Zeus, nga gi-pronounce og Sos. So, mao ni mga igsoon. O kana mao ang gikanan sa Jesus, mga igsoon. Okay. Pag-evolve sa mga letra, ang letra nga I nasundan sa letra nga J. Sa una I, Jesus. Pero pag-abot sa pag-evolve, pag-abot 17th century, nito nga ang letra nga J. Pero dinhi na sa 17th century. Mauna nga sa First King James Version 1611, ang original gyud ha, sinugdanan gyud. 1611 nga King James Version, Jesus Christ ang nakasulat dito. Naay mga record ana nga ang King James nga unang King James yun 1611. Jesus Christ, dili Jesus Christ, Jesus. Nahimong Jesus Christ pag-abot sa 17th century. Mga igsoon. Pag-abot sa 17th century nga edition sa King James Version, nahimong Jesus Christ. Okay? Sa 17th century, nitungha na ang letra nga G sa English nga alphabet. Sa ato pa, ang mga Greek scholar nga nag-translate sa ngalan sa Misaya, nagbuot-buot sa ilang kaugalingon sa pagkombinar sa ngalan sa Misaya. Ilang gikuha ang sinugdanan sa ngalan ni Yeshua nga Ye, mga igsoon, o ang kombinar nila ang ngalan sa Yeshua nga Ye, o gidugtong ang ngalan sa ilang Dios sa Grego nga Jesus, mga igsoon. Mao nga mitungha ang ngalan nga Jesus nga ang kahulugan Hel Zeus, maghimaya ka Zeus. Nga sa pag-abot sa 17th century, nahimong Jesus. Busa ang Jesus nga ngalan, dili gikan sa Yeshua, kundi dili gikan sa tinunto sa mga Greek scholars. Gikan na tinunto sa mga Greek scholars. Kombinasyon sa Ye o sa Zos, Jesus muna ang Jesus. So, dili siya gikan sa Yeshua, mga igsoon. Mauna,
nga ang Jesus nga ngalan dili kasaligan sa kaluwasan. Kay tinunturo kana sa mga scholars, mga igsoon, ubo sa pagbuo ni Alexander the Great. Busa ang mga apostoles sa atong Misaya, wala gayod makadungog ug wala gayod makaila ni anang Jesus nga ngalan. Kay ang responsable ni anang Jesus nga ngalan maura gyud ang mga Greek scholars, mga igsoon. Og walay labot ang mga apostoles ni ana. Og busa dili mahitabo, mga kaigsunan. Di gyud mahitabo nga ang Jesus o Jesus mahimong ngalan sa kaluwasan. Kay usara ang ngalan sa kaluwasan. Og kanang ngalana mao kadtong gilitok ni Malak Gabriel sa Mateo 1:21. Ha? Kung siyang gilitok dito, Wekarata et Shimo Yeshua. Bikarata et Shimo Yeshua. Hinumdumi, mga igsoon, nga ang adunay authority nga mutug-an kanato sa tinuod nga ngalan sa Misaya mao ang Hebreo New Testament. Tinuod ba nga dili masulat sa Greek ang Yeshua nga ngalan? Mao nga Jesus ang ilang gibutang? Bot-bot kana, mga igsoon. Masulat gayod sa Greek ang Yeshua, sama sa akong ipakita ninyo. Greek na pagkasulat kana, Greek na pagkasulat, iota, epsilon, sigma, omicron, epsilon, iota, eta, sigma, omicron, epsilon, o alpha. Muna siya, mga igsoon, masulat. Ako ni siyang gitype na letter diya sa Google Translate. O akong gipaminawon ang iyang pronunciation. Yeshua ang pagka-pronounce. So, dili tinuod nga moingon sila nga dili kuno masulat sa Grego ang Yeshua. Bot-bot ka na, mga igsoon. Masulat sa Grego ang Yeshua. Sa ato pa, bisan unsa pa ang lingwahe, bisan unsa nga lingwahe, ang Yeshua HaMashiach masulat gayod, mga igsoon. Masulat gayod. Kay ang matag alphabet ana may litra nga A. Di ba? Pero unsa ang rason ngano nga Jesus ang gisulat ni ini o gisulat nila sa pagsulat nila sa Grego nga Biblia? Ang tubag mao ni tungod kay tinguha ni Alexander the Great nga ang tibuok kalibutan mosimba sa ilang Dios nga si Jesus, mga igsoon. As a world conqueror, gusto ni Alexander the Great, mga igsoon, nga mosimba ang tibuok kalibutan sa Dios sa mga Grego, nga mao si Jesus, mga igsoon. Mao na nga pinaagi sa Biblia ilang mapakailap ang ngalan ni Zeus or Zos pinaagi sa pagbutang ni ini diha sa ngalan sa Misaya nga Jesus, nga nagkahulugan nga maghimaya ka Zos. Apan labaw sa tanan buhat kini ni Satanas, mga igsoon, aron walay tao nga maluwas. Nganuman usaragod kangalan ang gihatag para sa kaluwasan. Inigtwist ni Satanas ang naggamay ang ngalan sa kaluwasan, dili na mahimong ngalan sa kaluwasan. Inumdumi na. Kung ang imong susi, mga igsoon nga gihatag, usara ka susi, usara ka Yahweh, mapangad ang usa ka ngipon ni anak, mga igsoon, di na ginakaablis kandado. Di na nakaablis kandado. Ingon anasad ang ngalan sa Misaya, bugtong ngalan sa kaluwasan. Pag mausab ang pronunciation, di na gid na mahitabo nga maupa na ang ngalan sa kaluwasan. Gamay lang liso ni Satanas, wa nay taong maluwas. So buhat na ni Satanas nga giusab ang ngalan gikan sa Yeshua ngadto sa Jesus, ngadto sa Jesus, aron walay tao nga maluwas sa kalibutan. Kay bugtong usara ang ngalan sa kaluwasan. So tukma kayo, mga igsoon, ang tagna ni Yohanan sa Pinadayag 18:23 nga nag-ingon nga ang tibuok kalibutan gilimbungan. Nalimbungan sa Hesus nga ngalan ang tibuok kalibutan.
ang imong mga negosyante mao'y labing gamhanan sa tibuok kalibutan ug gilimbungan mo pinaagi sa imong mga salamangka. Matod pa sa 18:23 pinadayag, ang salamangka sa Greek parmakia nga nagkahulugan nga poison, mga igsoon. So, iyang gilimbungan pinaagi sa parmakia, pinaagi sa hilo ang tanang katawhan sa kalibutan. Sa ato pa, nahiluan ang tibuok kalibutan sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan nga Jesus, mga igsoon, nahiluan ang tibuok kalibutan. Busa usara gayod kangalan ang garantisado sa kaluwasan nga imong makaplagan lamang diya sa Hebreo nga New Testament. Nga mao ang Yeshua ug wala nay lain pa. Kay dili mahitabo, mga igsoon, nga ang mga ngalan nga imbento ra sa mga scholar adunay gahom sa pagluwas sa katawhan. Kay walay mabasa sa Biblia nga adunay tao nga gihatagan og authority sa pag-translate sa ngalan. Nabay mabasa? Nag-ingon ba nga adunay panlakaw kamo sa tibuok kalibutan? Pag-abot ninyo sa ubang nasod, i-translate ang akong ngalan nito? Subay sa ilang tradisyon? Subay sa ilang lingwahe? Inig-abot ninyo sa Roma, usban ninyo akong ngalan? Inig-abot ninyo sa Saudi Arabia, usban ninyo akong ngalan? Nag-ana ba ang Biblia? Wala. Usara ka ngalan ang iyang ipasangyaw gikan sa Jerusalem ngadto sa tibuok ang kalibutan. Walay lain nga ngalan, ang ngalan nga gilitok ni Malak Gabriel didto kang Miriam, kang Yosef nga ginikanan ni Yeshua HaMashiach. Mga igsoon, sa Lucas 24:47, kinahanglan nga isangyaw pinaagi siya ngalan Yeshua. Ang mensahe mahitungod sa paghinulsol o sa pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang nasod sugod sa Jerusalem. Wala siya tugod nga i-translate ninyo, inig-abot dito sa ubang mga nasod. Karon, mangutana ako kanimo, asa gikan kanang ngalan nga imo karong gisangpit? Asa gikan kanang ngalan nga imo karong gisangpit? Gikan ba sa Greek, sa Latin, o sa English? Ang mga ngalan sa secret number sama anang Yahshua, Yahoshua, Yahosya, Yahawati, uban pa diya. Gikan sa Afrika ang uban ni ana, ang uban ni ana gikan sa Amerika. Ilabi na ang Jesus gikan sa Amerika, ang Jesus gikan sa Greek, ang Isom gikan sa Latin. Walay usa ni anang mga ngalana nga nagagikan sa Jerusalem, Israel, wala. Ang bugto ngalan nga nagikan sa Jerusalem, mga igsoon, maura gyud ang ngalan ni Yeshua HaMashiach. Usa ka ngalan nga gikan sa Jerusalem ngadto sa tanang mga nasod. Og ang musangpit sa ngalan ni Yeshua HaMashiach maluwas. Sumala, mga igsoon, sa buhat 16:31. Wihim amro haamina baadon Yeshua HaMashiach witiwasya napsheka winifesh bitikah. Og sila miingon, wihim amro, og sila miingon, tumuo ka sa adonay Yeshua HaMashiach, haamina baadon Yeshua HaMashiach. Og maluwas ka, og maluwas ang imong kalag, og ang kalag sa imong panimalay. Witi wasiyah napshikah, maluwas ang imong kalag. Winifish bitikah, og ang kalag sa imong panimalay. Busa siguruha gayod, mga igsoon, nga ang ngalan nga imong gituuhan tinuod gayod nga ngalan sa Misaya. Kay nakataya diha ni ana ang imong kaluwasan. Dili tiyaw ang pagpangalagad sa Adonai. Dili duwa-duwa ang pagsimba-simba. Dili duwa-duwa ang pagbaton og reliyon. Dili duwa-duwa ang pagpangalagad nato sa Adonai. Busa siguro hagyot ang ngalan nga imong gisangpit, kung kanang ngalana mauban na ngalana ang gikan gayod sa Jerusalem. Mauban na ngalana ang gilitok ni Malak Gabriel ngadto kang Miriam. Dili ba na ngalan nga bungara sa computation sa inyong mga leader, bungara sa computation sa mga elder sa inyong mga simbahan. Siguro hagyod, mga igsoon.
Sa buhat 22:16, og karon unsa pa may imong gipaabot, tumindog ka og ilusbog ang imong kaugalingon og hugasa ang imong mga sala pinaagi sa pagtawag sa iyang ngalan. Sa ato pa ang makapaluwas nato ang pagtawag sa iyang ngalan. Pero unsaon man kung ang ngalan nga imong gitawag dili mao, maluwas ka kaha. Sa pagbautismo nimo mga igsoon, siguruha gayud nga ang ngalan nga imong gitawag, ngalan nga imong gisangpit mao gayud ang ngalan ni Yeshua HaMashiach. Kay usa ra gyud ang ngalan sa kaluwasan, walay lain. Sa Roma kapitulo 10 bersikulo 13 matud pa, kekol asher yekra bishem Adonai yimalit. Ang tanan nga magatawag sa ngalan sa Adonai, Yud Hiwoki, YHWH, maluwas. Yimalit, makaiskapo, makasibat, makalingkawas, sa laptod nga pagkasulti, maluwas ang tanan nga musangpit sa ngalan sa Yud Hiwoki. So unsa man ni ngalan na? Busa siguro hagyod nga kanang ngalan nga imong gisangpit makaluwas kana kanimo. Sa Pilipos 2:11, unsa gingon diya? Rekolasyon ti Shaba ki Yeshua HaMashiach ho haadon lekbod ha Elohim haab. Ang tanang dila magapanumpa nga si Yeshua HaMashiach mao ang Yud Hiwoki alang sa himaya sa Elohim nga mahan. Kung imong ilitok nga si Yeshua HaMashiach mao ang YHWH, mao ang Yud Hiwoki, alang kana si kahimayaan sa mahal. Mga igsoon, ang tanang dila magasugid nga si Yeshua HaMashiach mao ang Yud Hiwoki. Dili ang Hesus, dili ang Yeshua, dili ang Yahoshua, dili ang Yahosya, dili ang Yabaswa, dili ang Yawishwa, dili ang Yaosya, dili ang Yahawashi, dili Yahawati. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha sa ngalan ni Yeshua, ang tinuod nga Hebreo nga ngalan. Mga igsoon, sumala sa buhat 26:14 o 22:8 matod pa diri sa 26:14 o 15, anak no kolano na palno laarech waani siya mati kol kori elay bi ibrit. Shaol materdakli kasilka lihakot hadar lihakot hadarban akor. Matod pa, nangatumba kaming tanan sa yuta og nabati nako ang usa ka tingog nga nagtawag kanako sa Hebreo mga igsoon, Shaol nganong gilutos mo ako? Ikaw ra ang masakitan sa imong pagtindak sa tinalinsang kahoy. Sa 15, wa umar ani og nangutana ako, mi ata adon kinsa ka ba Adonai? Mi ata adon wayomer ha adon, mitubag ang Adonai og ang Adonai miingon matod pa, wayomer elay mi ata adoni wayomer elay, mitubag siya kanako, ani Yeshua hanotsri asher atarodip. Balikan pa nato ang 15. Wa umar ani mi ata adon wayomer ha adon, ani Yeshua asher ata rodipli. Muna sa 15, miingon ang Adonai, ako si Yeshua nga ikaw nagalutos kanako. Anita sa 22:8 sa buhat, waan ani mi ata adoni wayomer elay, ani Yeshua hanatsri asher ata miradit. Munang giingon sa 22:8, og ako mitubag kinsa ka ba Adonai, og siya miingon kanako, ako mao si Yeshua sa Nazaret nga imong gilutos. Ani Yeshua hanatsri, ako si Yeshua sa Nazaret nga imong ginalutos. Unsa ang pinulungan nga dadungog ni Pablo? Hebreo, dili Grego, dili Latin, o dili sad English ang iyang nadungog na tingog. Hebreo nga pulong nga matod pa,
og ang ngalan nga gipaila sa adunay kaniya mao ang Yeshua. Ani Yeshua Hamosyak. Ani Yeshua Hanotsri. Matod pa mga igsoon. Mga igsoon, akong balikon nga wala gayoy apostolis nga nagwali og Jesus. Busa hinumdumi ang giingon ni Pablo sa Galacia 1:8 ngadto sa 9. Apan bisan og kami o usa ka anghel nga gikan sa langit ang magwali kaninyo og maayong balita nga lahi sa among giwali matinunglo siya. Sa gisulti na namo og karon sublion ko sa pag-ingon kung may magwali kaninyo og maayong balita nga lahi sa inyong nadawat matinunglo siya. Sa ato pa mga igsoon, disgrasya ang tanang mga pastor ug mga ebanghelista nga nagwali og Jesus nga ngalan. Ang tanan nga nagwali sa ngalan nga dili Hebreo ug wala magagikan sa Jerusalem, matinunglo sila. Mga igsoon, kay ang mga apostoles, bisan si Apostol Pablo, wala gayod makadungog ni anang ngalan nga Jesus. Kay mismo si Pablo mingon nga ang ilang giwali mao kadtong ilang nakita og nadungog. Wala gayod sila magwali ni anang ngalan nga wala nila madungog mga igsoon. Ang Jesus wala gayod na nila madungog bisan kanusa. Ang Yaswa, Yahoswa, Yahusya, Yawishwa, Yabaswa, Yausya, Yahawati, Yahawasi. Unsa pa diha wala gayod na nila madungog mga igsoon. Usa ra ka ngalan ang ilang nadungog, ang Hebreo nga ngalan nga mao ang Yeshua. Buhat 4:20 unsa gingon niya? Kelo nokal la kadol midaber et asher ino we shamano. Dili kami makahunong sa pagsulti sa among nakita og nadungog. Sa Buhat kapitulo 22 bersikulo 15, kay ikaw mahimong iyang saksi og magmatuod ka ngadto sa tanang mga tao mahitungod sa imong nakita og nadungog. Busa sa 16, busa pagpalusbog na aron mahugasan ka sa imong mga sala pinaagi sa pagsangpit sa ngalan sa Adonai. Pinaagi sa pagsangpit sa ngalan sa Adonai. Unsa ang nadungog ni Apostol Pablo? Yeshua Hanatsri. Ang Hebreo nga ngalan maoy iyang nadungog mga igsoon. Busa ang Buhat 2:38 akong baliko nagingon, Wayomer Petros Alehem Shobo Medarkekim Wihi Tablo Kol Ish Mikim Bishem Yeshua Hamosyak Les Lekhat Hakatotikim Wiit Matnat Ruach HaKodesh Tasigo. Onya miingon si Pedro kanila, ang tanang tao kinahanglan nga maghinulsol og magpalusbog sa ngalan ni Yeshua Hamosyak aron pasayloon ang inyong mga sala og ang gasa sa Ruach HaKodesh maangkon ninyo. Og ang ngalan nga gilitok ni Kefa dinhi sa Hebreo mga igsoon, Yeshua Hamosyak, alang sa kapasayloan sa inyong mga sala. Ang Yeshua Hamosyak nga ngalan mao ang bugtong nga ngalan sa kaluwasan. Sumala sa Buhat 4:12. Am Yisrael kay mabuhi ang katawhan sa Israel. Baruch Hashem Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel, Bishem Adonai Yeshua Hamosyak. Amen. Baruch Hashem. Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alagad diha sa Adonai, Matif Gideon Silva, magaingon kaniyong tanan nga bulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog magatuman nini hangtod sa sunod nga Shabbat. Shabbat Shalom kanatong tanan. Baruch haba Bishem Adonai. Dalaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom.